bibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabubuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Pwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Mailuay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diutornum, cui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kung waas kamatuuran ni pasukan. Mingon si Jesus, samahan ko himayaan sila sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong maong kamatuuran. San Juan 17, tudling 17. San Juan 8:31-32. Mingon si Jesus, pabilin mo sa akong mga pulong. May baumos kamatuuran o kamatuuran, magaluwas kaninyo. Ang simbahang Katoliko wa mapakyas sa paghago, pagtuon, pagbudlay, aron pagpangita niya itong nakatag ng mga sinuwat sa mga patriarka, propita o sa mga apostoles. Kabat o usa kagatus katuig ang pagtigom sa mga libro sa Bagong Testamento nganlag 27 books of the New Testament. Unya sa daang tugon mga usa ka libo ka tuig ang pagpangita uban sa nagsunod-sunod nga mga Katoliko nga makugihon sa pagtuon og labi na si San Jeronimo. Og napalgan yun og giayag uban sa pagampo og misihag ang kahayag sa maong mga libro, lahi sa ubang mga libro, inspired by the Holy Spirit, 45 ka libro. Mao na mga higugma kung maigsoon si Martin Luther, ang pantugan nga mahan sa protestantismo. Mingon siya nga, kitang mga protestante angay tang muila, umutamod sa Iglesia Katolika, kay wa unta kita'y Biblia karon kun wa pa ang Iglesia Katolika. Mabasa na sa suwat ni Martin Luther siyang commentary on Gospel of John. Wa unta tay pagdawat og pag-angkon sa libro nga nganlag Biblia kung wala pa ang Iglesia Katolika. Ang Iglesia Katolika wala maghikaw sa pagpaninguha nga mapuslan ang mga pagbudlay sa mga bantugang mga pare, mga scholars nga makahipos gyud nga ilang gi pundasyonan sa pagampo nga dili sila masayop. Ug hangtod karon wa pa hitupngi nga ang labing daghang kopya sa tibuok kalibutan sa laing pinulungan mao ang balaang kasulatan, ang santos nga kasulatan kun Biblia. Si San Jeronimo usa ka bantugan nga linguist, kibaw siya sa daghang mga pinulungan, o ang Aramaiko, Hebrew, Greek, iyang gihubad ngadto sa Latin na lingwa nga kaniadto mo'y nganlag pinulungan sa mga nganlan natong mga educated people ang lingwa Latina nga mao siya nagamit og ila simbahan nga liturgical language sa mga basahon og sa mga pare kaniadtong magtuon kinahanglan yun makatiwas labing minus 7 ka tuig sa pagtuon sa Latina lingua. Mo naghumani ana makabasa sila Latin ug makahubad pa gyud mura lang in English nga paghubad kasayon ngadtong mga niabot o mga 7-year study on lingua latina, Latin language. Mo na nga niabot kanato nya ang mga dagko sang Katoliko nga nahigugma sa mga nganlan natong mga dialects, mga pung nga ato sa katilingban sa probinsya. O sa nini mo si Manuel Yap, obispo, ngayang gihubad sa Binisaya
ang Latina lingua, Vulgate Bible nga gihubad ni Hieronimo sa kapare santo buutan o gihubad ni Obispo Manuel nga ang Latina lingua mabinisya na. Mao na nga lipay ta. Gaduna tay Cebuano Bible niya gihubad sa nabantog nga Society of the Bible Groups nga muhubad. Mao na mga na to mga kaigsunan ng mga non-Catholics, mga Protestante. Doon na sila institusyon nga naghubad sa nagalalaing mga pinulungan in English o Binisaya, Tagalog, uban pa. Mao na nga magmatngon ka, doon na sa mga lihat o tayong lubag sa ilang translation nga dili nagikan sa original. Mao na magbantay ta. O niya mga iksyon ato ning patiliwadan sa pagampo sa ngahan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, langitong amahan, nangamuyo kami nga ihatag o ibubo na nimo kanamo ang kahayag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mi sa imong mga puong. Amo kining makatunan, mapuy-an mo sa mong kinabuhi o nga mo sang ikapaambit suban nga nagkinahanglan. Losa kami Ginoos makatalagman sa gubat dito sa Russia, Ukraine, daghan na kay mga nakalas nga kinabuhi gumikan sa gubat o sa Jewish ug Hamas nga daghan gyapong nangamatay. Tungod sa makalilisa nga pagsuong sa mga Hamas, mamatay ang mga Hudiyo nga naghimo sa kalingawan o daghang gilugos nga babae, mamatay ang mga bata, makalilisa. Mao tong nabaslan sa sila mabugat nga tubag sa ilang mapangahason nga pagsuong o pagpatay sa mga inosente. Ngayon, atong ituboy ang atong mga pangaliya sa Diyos, nga dungakan ta sa kaalam, sa pagsabot siya mga pulong, o makapambita. Sa nga ni Jesus, Ginoo, ug manunubos nato. Amen. Sa nga samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Mapamamabot si Carlo Badinas o si Dennis Barquez, niya sinato si Mado Aquino. Niya, way duduhan na ni mga pangutanasan nga iyang ipasupot ka nato. Pero usa sa pangutana nga ato unang unahon pagtagad, nagingon nga, how do we know the so-called mystery of the Holy Trinity? The Father, the Son, and the Holy Spirit. Yun sa ano ito pagkaibaw nining misteryo sa Santissima Trinidad. Nga mao ang Amahan, si Yahweh, way sinugdan, way katapusan, kahulugan siya nga, Yahweh, or I am who am. Ako ang mawako. Matod pa sa Diyos, tubag niya ni Moises, ng utana, unsa may imungan Ginoo. Ug ang Diyos mitubag, my name is I am who am. Ang ako ngan, ako ang mawako. Nga way sinugdan, way katapusan. Mao na ang sulti the first person, the Father. Pero ang kung moingon na si Moses, ang iyangan, dili na first person. Sa grammar na, sa English grammar, kung dili second, third person. Ang iyang ngan, ang I am who am, nga hubaron sa binisag, siya nga mo siya, ang Latin na Yahweh. Eye asker, eye. I am who am. Ya ang kibali niya na sa ngalan sa Diyos, maong Yahweh, ako ang way sinugdanan na way katapusan. Ang Diyos ng way sinugdanan na way katapusan. O niya, ang anghel mismo mo'y nagpaibaw ngadto ni San Jose, ang foster father Jesus. Nga pagkatao sa bata, mingon ang anghel, ang niyang bata, mao si Yeshua. Jesus, siya nga magaluwas. He who saves, the Savior, mao na nga niya. Niya nga sa Espiritu Santo, ingon sa balang kasulatan, Paraklito. Ang Paraklito nagkahulugan og maghuhupay o maglalamdag. Inspirer and Comforter. That is the Holy Spirit, Paraklito.
Muna ka nahibawan na nato sa tudling sa balang kasulatan. Pero ka ng misteryo din na nato matugkad. Kay sa Deuteronomio 29 versikulo 20, nagingon ang Diyos, kung unsa man ang tinago, ako na, wa mo magkinahanglan nga inyo ng tugkaron. Ug unsa akong gipadayag, inyo na. Matod pa sa Diyos, sa dunay mga bahin, sa atong pag-ila sa maong Diyos nga makagahom, nganlan na to, tulukibon ug di matugkad. Mystery, sa English pa, misteryo sa kinatsila. Sa man panglitan, sa unsang pagkaunsaa nga tulo man ni ka persona, niya usaraman. O kining iyang pagkausa, nagalangkob sa tulo. That is beyond the human nature, human mind, human scheme. Mga katakos nga tawhanon, di na makatugkan niya na. Igo ratang mutuo. Kay sa Isaias 45, 5 nga to sa 9, mingon si Yahweh ang Diyos, ako mo ang Diyos, ug wa na'y lain. Ako mo ang Diyos, ug way nag-una ka nako, way nawahi ka nako, ako ang Diyos, ug wa na'y lain. Mingon si Yahweh. Pero nangutana, magkapangutan ng anumang naamalagi the Son of God. Gihimugso sa Diyos, sukad sa way sinugdan ug way katapusan. Ngalan og Yahshua sa Hebrewanon, He who saves, siya nga magaluwas. O niya ang Diyos ang mga nagdugan nga kanang akong ipadala. Asa na ito mabasa? Niya sa Isaias 35. Ang akong ipadala kaninyo, matod pa sa Diyos, ang akong anak. Kini, matod pa, magpadayag sa kadagaya ug makalipay uban sa kasadya ug matod pa sa Ginoo, akong ipadala. Ingna sila nga dunay madlukon nga kasing-kasing. Paliguna, ayaw kahadlok. Kaya na karon ang inyong Diyos mo anhi, o uban ang panimalus ug pagbalos, pagluwas. Magaluwas ang Diyos, siya mo anhi, ug magaluwas kaninyo. Kinsa ni siya, gipasabot sa Ginoo, siya nga gipada Dios. Ug may bawaan ninyo sa pag-abot niya sa kalibutan, kini iyang gipada nga Dios, iyang anak. Ang mga mata sa mga buta makakita, mga bakul makalakaw, mga bungol makadungog. Kini ang mga timaan sa pag-abot niya. Ning mingon sa Ginoo, akong ipadala. Unsa na iyang ipadala? Ang Dios nga magaluwas. Mao na nga dili kitang mga nahigugmas balaod ug pulong sa Ginoo, di ta mulalis na nga gigipada sa man iyang gipibaw nga Dios. Unya siya sa si Yahweh, Dios. Ug sa buhat sa mga apostoles 5:4 ngadto sa 5, mingon si San Pedro nga Ananias Safira, namakak mo sa Espiritu Santo. Dili tao inyong gipakakan, kundi Dios. The Holy Spirit is God. Ang Espiritu Santo Dios. Mo na malantaw nato subay sa gibutyag, girevelar sa Biblia ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo Dios. Pero totoo ba ni sila ka Dios? Santiago 2:19 ingon Santiago, kung nagatuo ka nga usara ang Dios, husto na ang imong pagtuo. Nya sama na to pag hubad sa atong tawhanon nga katakos ang Amahan Dios, ang Anak Dios, ang Espiritu Santo Dios. Pero usara ni ka Dios. When that is beyond our human capacity to understand, but rather only to believe. Kinahanglan nga atong ipaila nga kita mapabsanon nga mudawat niini ang tulo ka persona usara kapag ka Diyos. Ug matod pa sa Teaching of the Catholic Church regarding the Holy Trinity, page 91, the Father, the Son, and the Holy Spirit, three persons, are equal and they live in eternity, no beginning and no end. Unsa kunong ingon sa Dogmatic Theology, Teaching of the Catholic Church, page 91, ang tuo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo,
tumbas sa gahom, tumbas nga way sinugdanan ug way katapusan, tumbas nga nagpuyo sa kinabuhi nga walay kamatayon. They lived in eternity. Unsa man ang eternity? Way sinugdan ug way katapusan. And the Holy Trinity does live, meaning the Father, the Son, the Holy Spirit live in eternity. Way sinugdan ug way katapusan. Manang we should know that. Aron nga dili ta malibog pagayo sa mga hunahuna ug matud pa theologians are super and above the Bible. That is assumption. It is not true. Even the teaching of the Catholic Church, paragraph number 86, nga mga makinadmanon, ang magisterium sa simbahan, dili labaw sa pulong sa Dios. O ngani ang magisterium moalagad sa pulong sa Dios og magmugna og usa ka bag-o ba nga dogma ang Santo Papa, magapaabot siya unsay mapakli diha sa Biblia nga kanang iyang ibungat naasad mabasa sa Biblia. Mao nga this parlance of regarding dogma, a teaching cannot be called a dogma when it is not founded upon the Holy Scriptures or divine revelation. Why usa ka ipadayag sa simbahan nga dogma, bisan ang Santo Papa mo imong padayag niya na nga infallible, nagpaabot siya nga unsay revelasyon, unsay mga gipadayag sa Biblia nga mooy magasabak sa mga pagtulunan nga ibutyan. So busa kung doon ay mga bag-ong pagtulunan, bag-o na itong madungog nga doktrina, maghinay ta. Kay kana naghana aron pag ugda sa pagpadayag aron mahinog nga usa ka dogma. Dili gina mahimong usa ka dogma kun way basihan sa balaang kasulatan. When you see that is literal, it is conveyed with the word in the Bible. Kung mingon ka na literal, kinahanglan doon nagyoy mabasa, doon nagyoy makita nato nga musabak sa pagtulunan sa bag-ong ipanudlo. Nana sa 116 sa Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church, paragraph number 116. Mao na nga dili na yan mahimong dugma ang usa ka paghunahuna. Nya dili sa nila maimposar nga kung dili na nimo dawaton, dili ka nga nag heretical. Kaya sa canon law, any baptized Catholic who contradicts the dogma, he cannot be called Catholic anymore. Kung doon ay usa ka tao, nga binunyagan nga Katoliko, musupak og dogma, dili na siya Katoliko. Mao na nga, kung doon ay pagtulunan nga iitsa sa bag-ong panahon, nga way base, ug dili matawag dogma, way base sa kasulatan. Mao man gani ang maong Catechism of God died sa pangutana numero 4, sa tubag numero 5 ug 6. Nag-ingon nga kanang God died literally, kanang Dios namatay literally. Wa tay mabasa niya na sa balaang kasulatan. Why apostolic tradition nga mabasa nato niya na. Bisan gani sa mga church fathers, si San Atanasio, si San Ignacio sa Antioquia, si San Ambrosio sa Milan, pariha ang ilang gipahayag. Sa dugay na kaing panahon, human mga matay, mga apostoles, ang church fathers mo'y mipuli, mo'y nananggi og mihipos sa mga giluwatan nga mga pulong ni Kristo ug sa mga giluwatan nga mga pagpadayag sa mga apostoles. O matod pa sa ni San Atanasio, si San Ignacio sa Antioquia, San Ambrosio sa Milan, ang Ginoo siyang gugma kanato, gitubusta, og siya nagpakamatay, di siyang pagkatao, kay iyang pagka-Diyos, dili man mamatay. Ang Diyos nga nahigugma kanato, pagtubos kanato, ang iyang kinaiya, ang iyang pagkatao namatay, pero ang iyang pagka-Diyos, dili man mamatay. Kining tuog ka mga kadagkong church fathers, mao ni ilang giusahan. So mao na nga, maghinay ta. The bishops, the priests, the laymen, kinahanglan nga, dili ta magbugal-bugal, o dili ta mo pasipala, niya itong mga taong magbasa Biblia, niya ingnon man sa uban nga, ngilngiga ko nimo,
Unsa, mulabaw ka sa simbahan? Wa may naglabaw sa simbahan niya na, because we are just referring and really gibutyag nato what is written in the scripture. Si Jesus mingon sa San Juan 8:34, sa akong mga pinalan og sinugo, ayaw kalimot, isangyaw ang akong mga pulong. I send you, and you must manifest. You must tell the people my words or the revelation. Mao na nga, dili na pagpahitaas, dili na pagpagarbo, igo lang tang nitamod, igo tang mi yuko sa atong aron pagdawat sa mga pulong sa Dios. Unsay pong sa Dios Amahan, Deuteronomio 32:10, ako ang Dios, og siya miisa siyang kamot. Daw mo tayo makitang kamot sa Dios Amahan ka Espiritu pa na. Ang Amahan mi tuwaw samtang nag-isa siyang kamot. Ako ang Dios nga buhi sa kanunay. Ako ang Dios nga buhi sa kanunay. Wala. Ang Dios buhi sa kanunay. Ya ang Kristo, si San Juan Evangelista, San Juan 12:34, mingon nga, nasayran, ang mga tao nag-iyon, nasayran nato sa balaod. Nga ang Kristo dili mamatay. So, dili mamatay. O unsa man din namatay niya, o gipaybaw na ta, nga si Kristo, tinuod nga Diyos, o tinuod nga tao. Si San Pedro nga infallible, Pope, the first Pope, San Pedro, sa iyang suwat, Uluhan 3, studling 18, si Kristo namatay sa iyang lawasnon nga kinaiya. Siyang tawhanon nga kinaiya, namatay sa tawhanon nga kinaiya. Siyang lawasnon nga kinaiya, pero buhi sa Espiritu. Muna po, San Pedro. Ato nagtahuron dili kami kini San Pedro supak kini Santa Iglesia na kay nag-invento ni kaya. No, we are wrong, we are erroneous saying that he is one of the apostles. He is infallible because he is a pope. Mo nang dili ta magbugal-bugal kun dunay mga Catholic faith defenders nga mubasa sa Biblia, mupamutuod sa gisulti sa Biblia. Wa ta maghubad unsay gi-interpretar nato nga gisulti sa simbahan. We just parallel. And we are reminded that the Word of God is superior to the magisterium. The magisterium is only a servant, a steward of the Word of God. Mao na mga puong nga takos natong pamalandungon mga igsuon, niya usasad ka refleksyon nato nga ning atong pagpuyo sa kinabuhi nga naglantaw sa pagkamatarong, we must teach God correctly. Ngano? Kay sa Kaalam 14:30, mingon ang Ginoo, duha ka silot akong ipahamtang. Kung dunay taong magtudlo og sinayop, mahitungod ka nako. Kung dunay taong magtudlo og sinayop, mahitungod ka nako, og nagsimbag Dios. Kining duha, ako ning pagasilutan. So, kining primero, nga dili ta magtudlo og sinayop, mahitungod sa Dios. Ug aron di ta masayop sa gitudlo unsa ang Dios, we must look into and submit ourselves to the divine revelation, the Holy Scripture, the holy traditions of the church. Di ta kabasa sa mga when we trace back the early times, 100 years, 200 years, 300 years, we cannot find any teaching of the Catholic Church on that olden days nga nag-ingon sila ang Diyos namatay. Ang Diyos namatay, siyang tawhanon nga kinaiya. Yes, ang namatay iyang tawhanon nga kinaiya. Pero ang iyang pagka-Diyos, dili mamatay. Kay naadagay Diyos mamatay, dili na Diyos. Diyos na na. Ngunay gustong mananggi sa sayop nga pagtanom na sa Roma 1:23. Mabutang panahon, doon ay grupos mga tao nga langkato nila ang pagtuo ang Diyos nga dili mamatay. O ilang guyuron sa ubos ang Diyos nga di mamatay ngadto sa kahimtang sa mas taong mamatay. Sa mas mananap kung mamatay, ilang guyuron, ilang patuhuon ang katawhan nga ang Diyos, si Kristo, namatay. Siyang tawhanong kinaiya, but divine person kanatay. Divine person kanatay. Why? Because divine person is God. And the fundamentals of Catholic dogma, doon na imprimatur. Page 36. Christ is eternal. And eternal has no beginning. And the eternal being is God. Diyos, way sinugdan o way katapusan. Igo lang tang nagbasa sa mga dagkong otoridad sa simbahan. Page 161. To see that God died
is fallacious statement. Kung doon ay mingon, by the way, Fundamentals Catholic Dogma, page 161, kung doon ay mingon nga ang Dios namatay, usa ka na kasinayop nga pagtudlo kay ang Dios, Espiritu, ang Dios dili mamatay. Unya ato ding tagdon si Mando Aquino. Salamat Badsok ug may gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katin-awang sa pagtuong Katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok mahitungod sa dunay uban atong kaigsuunan Badsok ba nga Katoliko Badsok ba nga nag-ingon sila Badsok ba nga ang Dios kuno Badsok matawag kuno kanang kuan kining magician ba kay salamangkiro ba kay bisag unsa iya ikuan Badsok bisag unsa iyang sa iya lang sulti suma sa pagbuhat nga sa tanang butang iya ka man tong pulong mo ni kuan mo gi kuan ni so kuan ba pinaagi lang sa iyang sulti ba na nahimo ang tanang unya gitandi nila Badsok nga usa sa ka kuan ba kaning magikiro Badsok ba ang Dios Badsok ba. Wala sila kilag magikiro, wala sila kilag salamangkiro. Dili nimo maatagan og mga pulong nga ang kahimtang sa Dios because he is a magician, he is a salamangkiro. No. Kay hibaw ba kag unsay magician? Hibaw ba ning matawag unsay magician? Mao ni siyang nganlan og dunay profound trick cannot be easily done and somewhat understood by the eyes of man. Sunod ka ng mga magikiro nga kining nasi ang kamot, panyo rin yung makita, niya maglupad ng mga doves, kan mga langgam, so maghimo na, morning Diyos. No, there was already a trick prepared nga mulingla sa atong mga mata. Ngayon sa may salamangkiro, mas lamlaom ni siya, kay muhimo man siya invoking the power of Satan, in order to support and to move his own imagination that would be done and really malingla nga itong mga mata. Mao na mga salamangkiro. Kita nga ang tao isuod sa kahon, uguang o, niya na gabas, gabson gyud ang liog. Pakita gyud ang o, so unsa man ang pagiha. Lisod ka na ito karon. That is somewhat the trick, very extraordinary trick of the salamangkiro. Mo na nga dili nato itandi, di nato kanganlan ng Ginoo magician or salamangkiro. That is somewhat pasipala, usa ka pulong, usa ka pagpadayag nga ang tawo ang mahibaw unsay magician o unsay salamangkiro, dili na ikadapat sa Dios. Atong mabasa sa Genesis no sinabi ang Ginoong Dios mingon, I am the Almighty God. And do you know what is Almighty? Nasa Jeremias 32:17. Nothing is impossible with you, O God. You are so powerful. Nothing is impossible for you, O God. Nga Diyos way dili niya mahimo. Basta butang nga taa o butang nga dili sumpake siyang balaanong kinaiya. Sa mo na nga ato lang ang pasiluon na Mado Aquino ka nangingnon lang nga ang Diyos salamangkiro, ang Diyos magician, usa na ka biay, usa na ka pasipala sa kabalaan ug sa pagka-Almighty of God. I am the God Almighty. Na sa Genesis 19:1. Jeremias 32:17, ikaw Diyos makagagahom, magbubuhat sa langit ug siyuta, why dili nimo mahimo sa imong gahom? Mo na ang Diyos nga atong gituhuan. Nga na pag gipadayag sa Fundamentals, the Catholic Dogma, page 144. God enjoys the absolute immutability. So then, on case of Christ, the kenosis or death is referring to his human nature, not by his divine nature. Kung siya'y kahulugan na ng absolute immutability, hingpit nga dili mausap. Mo nang kabahin ni Kristo ang kamatayon, ikatudlo diha siyang pagkatao, dili siyang pagka-Diyos. Kaya ang tao himo mausab gikas pagkabata mo dako-dako hangtod muli tao hangtod matiguang si subject himself to many changes. Pero ang Ginoo Malakias 3:6, ako ang Diyos,
dili ko mausab. Hebrehanon 13:8, si Kristo way kausaban. Kaniadto karon ug sumabot ang Kristo dili mausab. So Christ enjoys the absolute immutability. Unsa nang absolute immutability? Dili mausab. Unsay mausab diya kaniya nga mosangko og mausab ngadto sa kinabuhi, ngadto sa kamatayon, ang iyan ang pagkatao. Dili ang iyang pagka-Dios. Mao na nga atong nahibaw-an sa dugma niya, dili ta mingon nga nagpasipala ta, di mingon na nagpalabaw ta. That is written in the scripture. We are only quoting the scripture. Igo lang tang nikutlo, igo tang nagbasa, wa ganato na interpretahan o gipaybaw ta unsay kahulugan sa pong misteryo nga dili na matugkan. Nga ingon ng Dios, ang mga gipadayag inyo na o kadtong mga tinago ako na wa mo'y labot sa pagtugkan niya na. Mo na atong tubag sa pahayag sa ni Mado Aquino nga doon ay pangutana nga nakapaingnat kayo sa mga kilay sa mga Katoliko. Kaya niya itong pipila ka adlaw sa Facebook sa cellphone, nag-agbay si Cardinal Antonio Tagle o siyang higala nga si Archbishop Socrates Villegas, nag-agbay sila. Pero gibutang nga caption, our church, Catholic Church, is a church of panapi. Ang among simbahan, Iglesia Katolika. Panapi ning among simbahan. Kaya doon ay bayad ang bunyag, doon ay bayad ang kasal, doon ay bayad mga bindita sa patay, uban pa mga serbisyo na ay bayad. Ang Iglesia Katolika, simbahan is panapi. Ang tao nga ligdong og buutan, dili ka maong mubutang-butang. Kaya na salmos nga katong mabutang-butangon ingon Ginoo, panimaslan ko na. Wa may butan nga kardinal nga o arsobispong mingon nga ang among simbahang Katoliko panapi na. Tungod lang kay doon ay mga ngalan tantok stipends. Ang sa mga na ang atong Ginoong Kristo samtang naglakaw kuyog sa mga tinunan, doon ay mga ubang mga dato adunahan nga mopahunong kanila, muhatag o ilang kinasingkasing at tampo. Nahibaw si Jesus nga ipadawat na niya para sa mga apostolis, kay mga apostolis uban, minyo man doon ay pamilya. Pero ni sumpayan ni Kristo sa Lucas 10:7, kini ako mga tinunan mga mamumuo sa ato pa worker, mamumuo bo sa tagi sila. Hatagi sila suhol, muna pong ni Kristo suhol. Kunya, sa Malakias 3:8-10, mingon ang Diyos nga, hipusa ninyong ikapulo ang jesmos, labor tithings. Hipusa ninyo ikapulo. Unsa man na ikapulo palitan? Ug doon na kayo sa kagatos ka pisos, ang piso ana adto sa simbahan. Kung doon na kayo sa 1,000 ka pisos, ang 100 pesos adto na sa simbahan. Unsa may tuyo na matud pa sa kining Números 18:21. Ang maong gikulikta ninyo sa ikapulo, ihatag sa pari nga Levita. Kaya mga pari nga Levita nag-alagad sa simbahan, dili sila tugutan pag dawat sa mga irensya silang ginikanan nga nangamatay. Dili sila katrabahog uma, dili sila kapanagat, dili sila katrabahog pabrika. Ang ilang lunlun trabaho sud sa templo sa Dios ang paglimpyo og labaw tanan, paglimpyo silang kalag ug pag-andam sa mga balasahon, pag-andam silang iwali isangyaw sa mga tao nga manimba sa templo sa Jerusalem. Nya kay wa lagi sila suhol, ang mga superior nga mga pari nila wa say suhol, mo na nga isuhol kanila ang ikapulo. Matud pa ihatag ikapulo sa mga pari nga Levita, subay og tukma, tumbas silang paghago og sa mga buluhaton. Tumbas silang kahago. Marang suhol sa kahago, stipend. Marang nga si Simon, ang salamangkiro, naibog sa mga milagro ngayang nasaksihan ni San Pedro. Nga San Pedro moagi niya ang usa ka masakiton himatyo na maigo siya nga nino, mubangon og maayo diya. By the shadow of Peter, the man raised himself to be strong and healthy.
Niya ang pandungan sa kamot ni San Pedro makadawat sa Espiritu Santo. Mara nga si Simon nagdagdagan sa lapi. O siya, Pedro, tuon ako. Mahimo na kong Kristyano. Mahimo na kong kining binunyakan. Pero paliton ko ng imong gahom og kahibulungan sa imong magkamot. Nga tao nga imong pandungan sa kamot, masikiton maayo. Bisan pag namatay sa imong pagampo, dur ka sa iyong pasabot. Mabuhi. Hatagi ko niya na. Niya itumpas ko ning daghang salapi nga niya kanako. O sa buong San Pedro, Simon, ang imong salapi, ang imong dautan nga tinguha, dili nimo madawat ang himaya sa Dios. Ang himaya sa Dios, dili nimo matumbasan o mapalit sa bahande. Ang mga daotang mga tao nga gusto muliso sa kinayanhon niyang pagtuog, mga pagtulunan, lisuo na, mga propita nga na nagbalaamism, nasa 2 Pedro Kapitulo 2, 15-16, si Balaam. Sa kapropita sa Diyos, pinihalaan sa Diyos, dinihugan sa Diyos, pero nahigugma sa salapi. Yadto niya ang kontra sa katawhan sa Diyos. Ano nang ang panalangin mo adto sa kaaway, mudaog, kay ang panalangin sa kapropita, gamhanan. Iyang gipaligya. Sa dakong katidad, kidawat niya, iyang gipaligya ang balaang pagkapinadala. Ang balaang dihog kaniya, ang balaang kaalam siyang pagka manalagna. Nasa Numeros 12:6, ang manalagna. Tinuon nga manalagna sa Dios, iyang gipadala. O makahimo pagtagna sa mga maabot nga mga hitabo. Prophecy is a miracle, a gift done by God. Muna gibaligya ni Balaam ang iyang pagkapropita, ang iyang pagkadinihugan, tungod sa salapi. Nainumdum ako sa akong amigo nga naila nga Catholic Faith Defenders Toledo. Siya rin bugtong dito kay Jutay. Mapamagay nagtuon na ng musag ulos Biblia mo tanaw kung sa mga ikatubag sa mga objections ni Catholic Faith doctrines. Namatay ang asawa, ang iyang mga bata, wala. O nadaot siya, sikiton, igo lang magkalakaw. Niyadto siya sa kining Balanban, kay doon na may station dito ang pundok sa mga invental nila tunganlan. O niyo siya, suhuli na lang ko, sir, anhin lang ko magtrabaho nimo. Ako tamong panalipdan. Di ba Catholic Faith Defender maka? Kay katong Amerikano kumaon ng binisiya. Yeah. Oh yes. And that is it. That's why. I am leaning upon you. Nakasandig na ko nimo. Suhuli ko. Ginsulto siya. Get out. I would not accept impure and man that can be bought by money and can surrender his conviction by money. Get out. Sugingin lang. Muna nakita mi diri sa Talisay, sumbong ko niya nako, mao na brad. That is Balaamism. Ngay baligya nimo ang imong pagka-Catholic Faith Defenders. Labi na gipadana ka sa imong pare o obispo. Ikadawat na kag-ID, pinila na ka, imong gibaligya. Brad Chuk, pasaylo itaw ko, napayo ngay pasaylo na ko. Gigutom lagi ko. Wa nga akong nga anak, wa na magpakita na ako, nga akong asawa namatay. Wa nagyukoy makaon. Mo na ito yung nahunaw na. Oh. Agdas kalisod, agdas kapaitan. Why not try to see your parish priest? Huwag sultihi siya, bisag katikista na lang ka. Bisag suhol pagkaon na lang, di ka balibaras pare. Wala nga, doon ay mga Catholic Faith Defenders nga madungog na to. Nga gipaligya nila ang ilang pagka-Catholic Faith Defenders. Parang lubagon ang ilang natunan sa Catholic Faith for many years and can deliver it articulately with support from the Bible and very sincere. So many places already nga gipadaan ako sa laing mga dapit. Nyamay na kaya sila mo pahayag. Pero matud pa gitanyagan sa laing grupo ug sa lapi na miya sa Catholic Faith Defenders. My God, why hast thou forsaken me? Makaingon ta nga, Diyos ko, ganong gibiyaan mo ako. Wala gibiyaan sila sa Espiritu Santo. Nga naman,
nahimong talawan, nahimong maluibon. It is really a traitorship. Dili na sayon nga, dili na gamay nga sa traitorship nga you compromise the truth because of money. So, mo to akong amigo taon taga Toledo, pero dugay na nga 1960s, 1970. Yawan ako dungog pahulay na Tagalis kamot sa Diyos. Ako siya ginan sustain, patient, pagpailob kay gantihan na kas Ginoo. Siya kuha na mag-Godberchok, di na siya ko masugo kay mo na nga nalimot na ko nga kung utok na labad na tungo sa pirming kagutom. Nalaygo ng Diyos sa imong pagpasakit o nagtuo ko nga ang Ginoo nag-andam nimo o grasya sa pagpabilin sa matuod and die for the truth and God loves you. Tungod niya na magaloson ka sa Ginoo ay lang pagbudhi sa imong pagtuo nga tinuod. Pero katong Amerikano nga pastor, pastor so sa katinuan, get out! Dili ko mo dawat so sa kataong maluibon siyang konviksyon. Ibaw ko Catholic faith defender ka. Karunay ka mo atake sa akong pundok din sa Balanpan. Bawa, I do not need you. Kind of man like you. Kasabaan ni noon. Wa may muot ang pastor nga nibawaan niya nga gusto siya mo baligya siyang pagtuo. Mao na nga pait kayo. Kanya, doon na pa kay hawa pa mabot sila. Oh. So, mo na ang pangutanang atong gibat-bat ganina niya. Karon sa may imong pangutana. Ang akong pangutana, Badsok, may tungod sa Badsok, kada tuig ba, Badsok ba? Aduna may mukuan, Badsok, no? Kanang aduna mahimog so o aduna sa mamatay, Badsok, kay kada tao, Badsok, duna magay ka ng talirungan bag panuigon, Badsok ba? Nagpasabot ya, Badsok, nga doon naging magdungan og kuan pagkahimugso pagkatao og naa sa dungan og kuan kanang pagkamatay kada tuig ba? Nanas Biblia, nasa Deuteronomio 32:39. Ako ang Diyos. Ako'y magbubuot nga matao kung sa katao. Ako'y magbuot siyang kamatayon. Ako'y magbuot sa pag-ayo kaniya. Mao na nga siya gyud ang Diyos. Mao na ibaw siya sa kiti matakaihap sa mga ngalan na to population of the world today. Daghan na gyud, no? Nakatawhan. Mao na nga ang mga magdugang kamatay na daghan, magdungan sa pagkatao na daghan, kaya ningon na Ginoo nga ako'y tinubdan sa kinabuhi, ako'y mo pakatao sa tao, o ko kaso'y magbuot siyang kamatayon. Kawa siya itong maghikog nga iya yung personal pag huno siyang kinabuhi, dili na kabubuton sa atong Ginoo. So mo nang atong ikatubag sa makutana. Pero nangita dahil tag teksto sa Biblia nga kining stipends pare suhol na sa kahago, dili na matawag na to panapi sa pare kay tanan nga mga ministers of religions doon na usa kanya anto nga ningon sila nga yan ang kunganlan ang pundok niya. All religions except our religion, the pastors and ministers are all thieves and racketeers. Ningon to sila nga kanang mga tinuhuan nga dili kami mga kawatan og tulisan na sila, thieves and racketeers. Kay ngila ding tinuhuan na may bunyag pero wala sila dili mga igsuhol mga tumbas kahako ang ilang di man lang ministro o pastor, ilang ebanghelista. Wa gyud, way kolekta. Yaw sa man pagbuhi sa kining mga evangelist na kay wa marlay pastor, marlay ministro. So ningon sila na may librito kada buwan. Ya, tandaan na mo mga sakop magdaag yun ining number of copies. Once they receive this, ilang tahas, good as sold. Di na mo balik nga di ay sobra sir, wa madawat. Good as sold na wa mahalin, sila mo tapar. Mo na itigumon sa ilang labaw, nga mo na silbing ilang paagi sa paghipos ug salapi to sustain their apostolate. Ng ilang mga evangelist mo adto sila mga lugar aron pagsangyaw, mga plitihan o pagkaon o
ibilin sa pamilya, sa lapi, funded by the Supreme Evangelist. Pero wa sila kolekta, wa sila stipend. Muna ipong nila, pero sa hilom, kato sang libro lagi. Yan ang kunganlan ng ngaan, popular kayo ng duha ka libro nila, muna ihatag silang masakop. Seldes, baligya na. Ang halin tiguma, ihatag nga rin. Ya, good as sold. Kung 48 na kabuok, 24 ug 24, kinanglan ng halin na span of 1 month or half, balik na nimong kwarta. Good as sold. So, dako-dako sad, pero mo na, katong mamaligya, mo to ilang tampo sa ilang money sustenance of their working and apostolate of this community. Di na kunganlan. So, mo na siya, mo nang nangahas yung sulti, all religions except our faith, all pastors and ministers are racketeers and thieves, mga kawatan og tulisan mangingilan. Grabe kayo karon, wala mo ko kadungog. Ato ganing dapiton og come and we shall discuss friendly dialogue. No, there's no dialogue, there's no friendly. We are prohibited by our superior evangelist. Wala nga kadungog ko ang nga tawhana karon, wala naman sila magsulti niya na. Kay naalagi sa Biblia ningo San Pablo, ako nagwalis maayong balita. Wa ko magbaligya sa akong maayong balita. Pero nga kog suhol sa uban nga mga sakop sa iglesia. Aron ang ilang isuhol kanako, gamiton nako sa gastuhan sa panaw, paglatas o mga laod, pagadtog mga dapit nga bag-o nga mo abang kog lawak aron akong kapuy-an o mao nga nangayo ko gikan sa ubang mga sakop sa iglesia. Pero ang maayong balita, wa na ko pabayri. I preach the gospel of Christ free, but I collect some money from our members nga tubig-tubigan siya. Iyon na, nana sa Biblia, mga apostolis. Mao na nga mga igsoon, kining dili na panapi, kundi mao na ang buhat, ngayon lang na itong stipend, suhol sa kahago, kinahanglan sa nila. O ang Biblia nagsulti na, kadtong mga daga-alagad sa altar, mabuhi sa altar, sa halad sa altar. Kadtong naga alagad sa Ginoo sa maayong balita, mabuhi sa maayong balita. Mo nang mabasa na ito sa Biblia. 1 Corinto 9:13. Nara sa Sagrada Scriptura, ang mga ikapulo, sabi na ko itong ikapulo, ihatag ba sa panudanan yun sa ilang simbahan, nga magasto nila sa uban nga mga proyekto sa simbahan, pag-improve as temple, dili di ay, solely this money, mga ikapulo, tithings, given suhol sa kahago sa mga pare nganlag Levita, sa pare sa panahon ni Aaron, sa pare ni Melchizedek, ang specific yun, mga pare nga nagalagad sa templo, pare nga mga anak ni Levita. Kay kadtos Levi, ang taniyang anak niya mga lalaki, mapare gyud, pariun gyud, way lain. So, mga anak ng Levi nga lalaki, way babae. Kunyas, di pa tayo malimot doon natin social concern nga ito isang pasalamatan. Ang atong mga kaigsunan, akong greeting ni Sister Faye Barino, lumalargas kawas kung balik siya. Niya atong mga kaigsunan nga nagpahinumdum nga kining ang City Palabras, 7 Last Words of Christ, masibya sa CCTN Cebu Catholic Television Network. Alas 3 nga to sa alas 6. Samtang sa usa ka estasyon ato langan lan kay sister station sa DYRF, DYHP alas 12 ngadto sa alas 3 sa hapon. Ya do na maginay nganlan nato tumbas kanang atong responsibility of the airtime bayranan. Muna nga atong gipasalamatan nga atong mga kaigsunan nga kanunay nagpaluyo, mga sponsors, uban pa nga makatabang sa pagtubag nato
sa airtime fee sa DYHP o usab sa Cebu Catholic Television Network. Pinahan ng mga taga-probinsya nga madungog yapon itong tinuanong tuno awit sa City Palabras na anindot kayong mga kanta. Yara yung magsugod sa unang pung, kaduhang pung, sa ito yung unang pung. Ngayon, amahan ko pasilua sila, kaya sila may bawo silang ibuhat. Kaduhang pung, karong adlaw, pung ni Sos niya itong tulisan, dadon kikaos kong paraiso. Ikatungong pung, babae, sudungang imong anak. Anak, sudungang imong inaan. Ikaupat, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Kalima, giyuhaw ako. Sisyo, I thirst. Giyuhaw ako, matud pa ni Kristo. Ikaunum, consumatum est. Natuma na. Ay kapito, Pater, in manos tuas, commendo, spiritu meum. Amahan ko, kapitong pulong, sa imo makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Muna malipay kay mga taga-probinsya, bisan taga-syudad, magpaabot sa City Palabras. May nuklugon, matulunanon, mga pagtulunan nga hinukad sa kasaysayan, hinukad gyud sa balang kasulatan, aron pag-agdas atong mga Katoliko sa pagpabilin nga buutan, maligdong ug maalagaron nga Katoliko o mahinatagon nga Katoliko. Dili ka nang hakog kay di na makapaadtos langit ang ilabahan di. Ingat pa nga sa may dakong sa kwarta. 1 Timoteo 6:10. Love for money is the root of all evils. Ang kamigugmaon sa salapi ngoy gamot sa tanang kadautan, matud pa San Pablo. 1 Timoteo 6:10. Muna nga ang salapi magamit na to pagpadul-duol na to sa atong kalag nga tos Ginoo ug makapapas sa mga kasalaanan nga atong nahimo kadtong nagahatag sa kasing-kasing ug limos mga kabos na nasa Sirach Kapitulo 3. Yato salamat sa atong mayor sa Talisay, Mayor Samsam Gulyas, nga iyag yung pangako ang siyam ka mga responsibilidad sa local government unit. Youth welfare, ngayon pag-amuma sa mga kabataan sa ilang education, health, environment, panalipod sa mga kakahuyan sa bukid, sa dagat o sa sapa, business friendly, peace and order, livelihood, panginabuhi, infrastructures, mga bagong buildings nga gitukod ni Mayor Samsam uban sa council, sa Luyos City Hall na adiyang dako kayong building para sa dialysis way bayad. Ya sa Picas Building, sikit naman na sa DSWD. Itong mga kaiksunan na itong doon ay problema, mga kagulanan, kasakit, kinahanglang tabang, anak niya. Calamity preparedness. Andam ta sa katalagman. Sa mas bagyo, linog, simbakok. Nga ang mayor, tuwa na yun. Pagsunog sa 23 kabalay sa poblasyon dito siya. Huging na niya tukuran mong balay. Tukod, datadatahe lang niya ni. Yan sa Bulacau, diri sa Mahayahe, doon na siya sunog, murag 50 kapin ka balay. Murag tabangan sa gyapon sa kining LGU sa Talisay. Kadawat ang mayor og Asia Pacific Luminar Awards. Pagtabang sa mga biktima sa COVID-19. Kunya, the seal of good governance, ang labing taas nga pahalipay pasidungog sa local government, gikan sa national government. Yang apak niya, ang iyang mahal nga kapika, si Rhea Gulyas, mao'y congresswoman sa 1st District. Langkob sa 1st District, Talisay, Minglalilia, San Fernando, Naga, Karkar ug Sipunga. Yang tabagan sa si Mayor Samsam sa iyang congresswoman nga kapikas sa mga project sa Congress uban pa madangat gyapon sa mga nagkinahanglan sa 7 ka 6 ka
LGUs, Talisay, Minglanilla, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. Nya ang abag sa ni Mayor Samsam, Honorable Vice Mayor Richard Chuy Asnar, ligdong buutan matinabangon sa mapobisanon og ning mosunod nga mga councilors. Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danny Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, Malikto Macaltos, Atty. Rocky Bass, Fee Ilanan. Ang ilang grupo naghugpong sa pagtinabangay gyud, pagpalusot na yun og ordinansa aron mapagawas ang kwarta legally nga magastos sa mga proyekto sa mayor. Lipay kay mga talisaynon. Niya ako sang greeting ni Brad Sulping Algeri diya sa San Fernando, giyang Kapikas, nga matinabangon kay sa parokya, panguluhan ng Pares, San Fernando, ang Pangulo si Monsignor Alfredo Romanelios, Monsignor Father Medida, Father Villar, ya makauban. So, katong nangita sa atong libro Armadura Divina, Kagis mga Santos, Katinawas Pagtuo, Taming, ug argumento bibliko. Tubang ni Mas Katedral, skilled, na ay building na ako. Nga na ang Cebu Archdiocesan Book Center, atong libro. Yan. Atong greetings sa atong mga amigo, mga kauban sa buhat, si Brad Adam Ampere, mga Catholic Faith Defenders, Cebu, nga moadto gyud sa prisuhan kada semana. Musud sa silda, pagpaambit sa mga pulong sa Dios, open forum, pagtubag sila mga pangutana, mga igsuon nato nga behind bars o sa provincial jail, city jail sa Talisay, tuwa sa ning ubos nga lagad, duaw o magpaambit o usab madawat sa mga pangutana. So, salamat kayo. Hantanta sa itong panahon. Salamat na ni Dodong Lapi, Dodong Julius Kaputulan. Waro diri akong mga kauban. Niyan uban si Mado Aquino. Ya, salamat ang Diyos. Magapanalangin ka na to. Balik ta ni Dodong Lapi.